murag gihatag Dios sa espiritu ang katungod niya. Karon gipadala po diri ang espiritu sa amahan o nalipay pag-ayo si Jesus nga gipadala ang espiritu. Nga oo ama. Una nga naigo sa gibasa nga si Kristo nagpabiling sa langit ug magdala siya laing Mesiyas. Muna magduhig ko sa espiritu. Magdihog ba? Napandungan ko kamo, bininyagan naman kamo. Kay magunob na gining kalibutan basig dili sila mo tuwa na. Sige. Pasagdain na lang na kung naama sa Biblia no. Hala patuyang mo. Patuyang mo sa kanyang kailibgon, patuyang mo sa inyong padiyos-diyos, patuyang mo sa inyong binuhatan diya. Dili naman ko mabadlong nila bisan diri sa lampayan o dili naman ko mabadlong, di ba? Hello mga igsoon, welcome sa Espirituhan ng Gasa. Huwag atong pag-isgutan karon no, anakin na natin pagkaplagan sa Ebanghelyo. Niadtong higayon na gilipay si Jesus sa Espiritu Santo, ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makiadmanon ug sa mga may kahibalo. Tanawa. Oo. Tanawa, gililong niya sa makiadmanon ug pasilihan niya no. Niya si Kristo miingon mo nga si Kristo ang Dios sa una sa tawhanon dili siya kay anak siya sa tao. Niya ay kulonon siya o puthaw, di ba no? Nya tapos niya to sa amahan haron makigiusa siya ang alpha ug ang omega siya na ang amahan. Kay magkatungod siya nga maghukom kay nagpakamatay man siya ning inom siya sa kopa, di ba? Nagpatoslob siya sa kopa, nagantos siya, may katungod siya. Murag gihatag Dios sa amahan sa espiritu ang katungod niya. Karon gipadala po diri ang espiritu sa amahan o nalipay pag-ayo si Jesus nga gipadala ang espiritu. Nga oo ama. Una nga naigo sa gibasa nga si Kristo nagpabiling sa langit ug magdala siya laing Mesiyas. Muna magduhig ko sa espiritu. Magdihog ba? Napandungan ko kamo, bininyagan naman kamo. Kay magunob na gining kalibutan basig dili sila mo tuwa na. Sige. Pasagdain na lang na kung naama sa Biblia no. Hala patuyang mo. Patuyang mo sa kanyang kailibgon, patuyang mo sa inyong padiyos-diyos, patuyang mo sa inyong binuhatan diya. Dili naman ko mabadlong nila bisan diri sa lampayan o dili naman ko mabadlong, di ba? Kung wala ka ako diri kaya nga naman kanino man ang Ginoo Papa Jesus, daghan ko gitang balandagan diri magwali ko diri murag wala lang sa ila. Pero wala man pud sila nangutanan ako. Nga daghang istorya dili maayo. Ang mas maayo pa pinangga ko ngadto sa tao. Maglakaw lang ko. Unya murag panganod ba? Mag-anod-anod lang ko asa dito o nagpaabot ko sa kapanahon na niyang akong gipangayo kaniya. Pila na lang ka tuig, pila na lang ka adlaw niya mayon na siya nagabot sa panahon makakita na mo sa all na gyud nga katong nakita sa labing ubos. Kung dituo mo sa nakakita gana sa ubos, nakakita na pud mo bulahan mo ang mutuo nga wala nakakita mo nga mas daghan pa ang nakakita ang wala nakakita nga kanunay dinhi. Pero kato nakakita, dili man sila gustong saksi. Dili man sila gustong masulti. Di ba? Padayon mang. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong kabubuton. Gitugyan kanako sa akong amahan ang tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak. Oo, tanawa. Yeah. Si Jesus siya man ang amahan sa kabuhatan o sa kasaysayan. Siya naman sa espiritu. Sa tawan ng kabuhatan ng kasaysayan o mapadala na po siya kain na po nga na ikasaysayan diri nga nangamahan ninyo kay siya naman ang muhukom niya siya ang musira. Oo aman, di ba? Si Jesus yan alipay gani siya. Kaya ang amahan mo man to ang kabuhatan. Ang good ug bad kanang sige na kung sulti nila good ug bad gahom na sa Dios aman. Ang imperno ba yan na sa Dios aman. Nya gitagaan niya katungod diri, di ba? Katong gilabay niya pagbalik sa daotang espiritu naman na diha pagbalik sa daotang espiritu nga kay dito naman sa langit niya gigamit gisudlan niya ang nagsuroy-suroy sa kalibutan ug wa na sa ilaing gisudlan niya ang iyang gisudlan kaniadto Isa may gisudlan kamo sa inyo una kay mo ingon na po na sila pare na po klaro man na Biyernes Santo tanaw ang mga binasa pare man ron nagsaulog. Okay, ito slob man. Buhat man po kang himo kang Ginoo kay sila kuno ang gisugo sa Ginoo dili oy. Sila na budin ni Papa Jesus. Paman amahan man po da sila no sa bayan-bayan ina-ina. Pero kana sakit kini para sa ilahan niya. Gumugatan naman po ko gipakita man god sa ni Papa Jesus nga
bisan gani kuno sila mingon sila gihukman sila pero grabe sila maghukom. Kaya karon ang mananambal o si Darwin unsa tuo-tuo mo ana, pero do tanawan ninyo dito sa Manila kanang Manila kan ang palibot puros man amahan namo mangyapon ang gina. Wala nga bisang nag-ampo kag amahan namo pero bad imong kinaya nakabalo ka na. Mo na ingon sa kabalo ka kaysa imong amahan. Kay ang Dios amahan bara ibara ngipon sa ngipon. Naani tanan ang gahom. Wala nga ang makadaog lang mutupong god ang daotan sa maayo ni Jesus, di ba? Tama, mutupong ang makadaog lang gugma. Amo na kanon nga kung ang yawa makig-away magid na. Di ba no? Ayaw gamita ang yawa para papahawa sa yawa, di ba? Nakainom mo na naanas Biblia wala? Na. O di ayaw gamita kung ang makig-away ninyo kung wala kay sala. O man na panahon nahigugmaon nimo imong kaaway. Di ba no? Halimbawa ko nagiposes niya katong nagpapahawa sa yawa, otro pong yawa na. Ang dautan ko, mahawa mong yawa. Sa una nga panahon magamit karon magamit pa na nimo ang iyang gibalaan. Kaya pa man gikautan basi bad na sa magagamit kasi gibalaan pa na, pero karon paabot sa espiritu tanawa na karon daghan ang pangposisyon giposes mas maayo pa tong ning react ning react ang kabalo pa ka ning react sa imong poses kaysa di ba magpabitin-bitin o nangitag bunon karang nahubog na nagmao yun una. Poses yawa. poses naman na siya tanawa gud isa ay kabalaki na kay espiritu na sa ilim nun. Dito sa tanduay. Oh, ay palo naman mo ana, mo naghilom siya ba? Hilom siya nga pagkadaotan. Nga tanawa ini kuman anak nga mawala na tong nagmando niya. Di ba? Butan kayo. Di ba mang sa una hubog ko sa una no, pati isugan ako no, yung paghuman ana din sayo po dayon ko maglungag no. Ay okay ka lang kay atong higayon na mo na ingon na. Mas maayo pata kung hubog imo pang paminawon. Pero ang tao gani nga makig-away gani nimo nga dili hubog imong dumtan. Sa to pa mas maminaw pata sa espiritu sa alak kaysa espiritu sa Dios. Duha man kamatang sa espiritu o katong vlog na to duha ka kirubin di ba? Gipasilyohan niya ang kalibutan. Kay dili man mahimo nga buotan ka dinhi. Luha ba balansihon nimo ba duha ka matang sa espiritu nimo nang duha ka kamot nimo, duha ka mata, duha ka tiil. Kay kinahanglan pud nga mugamit kag kalibutanhon kay ang kalibutan kon puros masasala. Nya kinalang mutikang po ka sa espirituhanon balansihon nimo ba kay duha ka matang ang atong kinabuhi lawas og espiritu mao po nang akong hukom po diri atong hubad sa balaang kasulatan sa lawas nun mo to gingon nga pan kana kan kaon na ta lawas nun lang no kaon na ta gustiyas to inom po ta kupa no nya luwas na ta tapos blessing-blessingan nag-blessing ka tudto inom magayang Ginoo dili na ko madungog yung pag-ampo ko aduna ka magyutay nga sala tama gyud nga ani focus naman ta sa pagkaon wala man ta ni focus sa pagkaon mo ang pulong sa espiritu. Amen. Simbahan sa wala nagigipainom ng bino. Hindi na maluwas sige hapon. Mahal man po kay mumpo. Kayo ang tubag ni Padre Darwin ako katoliko gyud ko na ulaw ko sa tubag. Kay dili ko no unsa ka to yung tubag kay sila ko no may katong sila. Tapos murag magkatawa siya unsa man na. Nadamay lagi ang mga maayong pare pero wala man na, basta ako lang kung napari ko, dili kong patawag og pader ay. Tudlo ka, buhat ka. Ang tawag mo ingon, yung tutudlo. Birahan ni Padre Darwin to mga mananambal, mga ihilot o atong isa pala. Manugloy Mga anak. Nya, kanto sila mga pastor, gipili man to sa ni Kristo, na. espiritu niya. Pare wala man na. Gibadlong man. Gibadlong. Isayas. Mas may katungod pagka siguro badlong ang mga pastor sa pangapare no. May katungod kay gipili man sila ang uban gipili ko mga pastor, gipili ko mga hilot, uban gipili ko mananambal. Kay ang may katungod kay kinsa man nagpatay ni Kristo. Asa karon kay gibadlong man sa Ginoo ang mga pare. Pero dili po tanan nga pastor ha kay nagamit man ko sa morning na rehistro ko sila sa Security Exchange Commission kay businessman. Pero ang Katoliko wala na nag-business mo nang si ang Santo Papa naagi sa kaugalingong nason. Iya tanan. Siya ang Pilato, siya po ang Anas. Ako dili ako katanaw na minaw aniha tanang naminaw sa YouTube na to, YouTube channel. Ipasa ninyo ni kay kung moingon sila ako kung tawhano ni ako magunob naman yung kalimutan mo buto naman gani ng nuklear to tapos ang adlaw mo na ingon nga dili pa kung makadungog mo glinog di ba makadungog mo glinog sa
Nga mga gira sa daing nasod, nga mga igsoong nagpatay mo dili pa ang mao ang katapusan ug mao na ni siya ang sinugdanan. 1,335 days. Hanas wala ang kasulatan. Mati Daniel. Aki pasaliwan na. Ako alam po dito ko ana. Matungod sa mga pinili mataas-taasan. Busa ayaw na mo pagbuhat og sala sa dayon ng mga tao nga nagsultig dili maayo. Basta i-explain na to. Para karon hukman ko, yung katawaan pa jud ko diha. Ako pa Diyos ko dili paniaw ko sila nako. Wala ko nagpadis Diyos. Ako lang isulti ang tinago ni Kristo. Wala ko laing pulpito dinhi, wala ko nagbuhat-buhat og balaod sa inyo, nagbuhat og balaod. Ako lang isulti ang balaang kasulatan, naghubad lang ko kay magbunyag ko sa kalayo sa espiritu. Kaning pulong mao na siya ang akong gibunyag. Kay kamo gibunyagan mo sa tubig sa una. Niwan, di ba? Nga nabunyag nagduhig ko. Kabalo man mo, kaje nangutana kinsa nangutana ganiya kung wala pa di ta karon nagbungta. Yes, mo to nga gikan didto kay mo adto pa man mo niingon man Ginoo nga kung adunay nakahiubos ninyo na ikalagutan adtuan ninyo inyong gikasilagan pagipasaylo sa lagyo naman kay ito mo to magduhig ko sa espiritu. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video updated ka kanunay. Tawang salamat. Papasa ninyo ang sala nga gikan karon ibutang nato sa atong kasaulugan karon Biyernes Santo nya Domingo ni siya nigabot sa panahon gikan ana tulo ka adlaw ay napagbuhat og sala kay base sama na mo karon sa salmot sa lumba sa dagat. Tama. Kaya nakita na kamo sa kamatuoran ay nako yung basulay nigabot sa panahon masipyat mo. Kaya ako na nang giantosan tanan niing ko. Amahan, mao na kini mo mga pinili imo mga tinawag. Ananing kamot pod og sultian ako ni siya. Isip magbalantay, isip magwawali ako ni sultian kay matag gabi, matag adlaw na anak sila dinhi. Aron maminaw mupakaon sa pulong ay ako man ay ang ginapakaon kanunay ninyo. Nga manimo dinhi kay base nanata sa mala karon sa atong mga pagsulay sa unang murag natagdaas lawod no. Nga nanata karon dagha maglilitag og mga langgam dili maglitag og langgam maglitag sa mga tao. Dagha nagpadiyos-diyos, dagha nagsulti, dagha nagwali pero pamilian ninyo ang pinuhatag. Ang buhat yun nga pasultion dili ang pulong. Kaya magawa sa baba hugaw ka na. Tama? Tama. Sige tagkaon magawa sa ramalton sa imong lawas dili kaono na to ang pulong. Buhion na to sa tong kasing-kasing. Okay ba? Kinsa may buting nun anang kanang binasa karon ba nga nalipay si Jesus sa pinangga niyang anak. Kinsa may buting nun ana nga kinsa man ang pinangga niyang anak nga iyang gipadala diri sa tuwa sa kalibutan. Di ba na sa balang kasulatan ningon siya mo replace sa sama sa bitoon magdala sa akong pangalan. Nga karon sa mausab ko yung mga usab kay akong tingog ano nya wala akong gilakan sa una kung Ginoo nga nung ako man mausab akong panagway ngadto sa ubos bobos dito akong tanan dito nga wala man ko ipasikarbo. Amo tong sige ko hilak 3 years ko sige hilak. Ya, unya gamiton ko sa espiritu, mo vibrate akong lawas tungod kay ay pure magyud na balaan magyud ang espiritu mga magkurog ko. Wala dili na nako magamit ako mga kamot. Nya pugnan man ako masuko man ang Dios. Ato padayag na gid kaayo nga dili na gid nato. Ang ngayon na gid nato ikapasigarbo nga ikaw na gid nul ang anak sa tao nga gipadala. Kung sa ko lang kumusulti ko ana daghan mong gawin. Base manggod sa bala ang kasulatan nga atong binasa. Panidan ninyo ang binuhatan. Siya sa nalipay si Jesus sa iyang pinangga nga anak nga gipadala. Diba? Magdala siyang pangalan. Nagdala siyang pangalan. Nya kinsa may nagawali sa tuwa o kinsa po'y nagahubad og pulong niya pinagi sa espiritu. Siya man ang giba. Sinuli man ang gigamit. Oh, mo. Ato pa. Tama gyud. Sa ato pa kita makapasigarbo na gyud nga sinuli gyud ang gigamit dili na gyud nato ikaulaw. Okay, mo reflect mo pud ko. Gyud ang gigamit karon sa espiritu. Tama. Siya pud ang pinangga nga anak nga so kuanda. Kay sa basihan sa balaang kasulatan ang tao man magpamatuod ang inyong mga mata o ang inyong mga kaalam mo magsulti sa tinuod kay bisag moingon mo moingon si Kristo giingon mo ang buta nakakita ang bakol nakalakaw. Tama. Ya ang buta kamo buta man po sa una ang bungol nakadungog nakabungol man mo sa una.
Nga nakalakaw naman mo karon kay ni salmot na mo sa dagan tungod kay nagsulti man ko niya sa kamatuoran. Amen. Kung nagtambal ko, naapoy buta nakakita, naapoy bungol, naapoy bakol nakalakaw sa tawhanon. Pero ang bot ipasabot ni Kristo ana mo tong pagtigbas ni Pedro, balik niya, tagaan pa nagtsansa ang tao ba. Bungol man to sila kay gipatay man, dakpon man si Kristo. Itigbas ni Pedro, duha di ba duha ka hinagiban sa Pedro, sa giban kung nabuhat ka ginagiban sa giban pagapauli mo to gibalik niya ang dalunggan pasabot itaga ang tsansa nga makadungog pa sila. Mo karon gitagaan mo tsansa nga nakadungog na mo. Ang bungol mo kaniadto. Kaya sige mag-ampo ama na mo, matuman ang pagbuot din sa yuta, wala mo nagatuman. Pasayloa kami sa mga salaingon sa pagpasaylo, wala mo nakapasaylo. Nya karon nakadungog naman mo sa akong ginasulti. Kaya ako magipaminaw ang sugo sa espiritu na ako, gisugilon ako. Niyo nagsugilon lang ko, wala ko nabuhat og lain pulpito. Siguro, ako dili ko magsultihan na kamo pamatuod. Mo kanya adto maghila ko kung naay makakita kitang balan. Moalog sa ko kay Jesus ko na nakita niya si Papa Jesus. Niya mo reflect ubat sulawon. Basta kada sila paniya din magduhig lang ko sa espiritu, maglakaw ko dili naman po ko mamugos para sa unang naghiling ko sa simbahan kay ang pare ato si Pader Lito ya dili may noon ko niya pasudlo na sa simbahan. Nya niya man si Kristo. Ayaw pagbuhat diya. Kaya ang gusto kanimo dapig kanimo, ang dili gusto makigbato kanimo. Kung mo lanog na ko no yang tingog niya, sige lanog akong tingog din niya. Ang tao pod nga maigmat muduol kung nakaila ni Kristo. Kaya padala man niya ang laing Mesiyas. Ang iyang pinanggang anak na si Jesus. Si Kristo lahi man to siya. Tao sa nagpuyo uban kaniyo John 16 sa kataong tinawag himong kauban ng babiyan sa porte na sa ubos magtatabang lang ko, magsulti lang ko, tabangan ako ang tinago ni Kristo. Nga gidala mo din sa amihanan, ikan mo sa Carmel, nga ato pong simbahan Mount Carmel pod kita dala sa amihanan para nga nakailaman mo ni Kristo. Niyanhin mo na ako kaya nga akong gisulti kamatuoran mag-ana sa otoridad. Kay daghang nakasulti nga wala sa otoridad. Mano nga akong gipamatuod nila kay daghang man nagblog wala ko na sa balaang kasulatan. Kung nakabasa sila sa balaang kasulatan, nakadungog na siya sa tingog sa espiritu. Tao usab man nga wala ko nakaseminar, wala ko nagaadto, siya man ang nagsuot nako. Mo nagpambanti kay ko nag-istorya niyo di ba paspas kay ko. Nga gusto ko nga daghan po kay mong pangutana parang daghan po datong maukay po ang sa importante ang balaang kasulatan. Wala ko'y ikapasigarbo na ako'y mga negosyo sa una na ako'y kabtangan ni biya ko nga bisa na nga akong asawa, mga anak kamo na ang nakatuman sa sugo saman, kamo na ang akong mga anak, kamo na ang akong mga asawa naman as bala ang kasulatan. Wala nga human ako pagilak, human ang kupahan ako sa pagantos mga malakaw-lakaw lang ko nakailan ako ila naman muduol raman mo dito bulan itong masakiton kaya kung masakiton sila minsan dada kay nuli nga karon gipugnan mo pus nagpugong dili man sila mo anhi dinhi kanako kay magwali man ko niya makakita ni Kristo, makakita ang sabko madlok sila nga mobalik sa Dios. Manan dito sila gusto sa kinulit sa tao alo doon nato sa mga pari kay sila man ang nagpatay sa pulong sa Dios og dinhi akong gibuhi ninyo ang pulong sa Dios gibuhi pinaagi sa pagsulti o pinaagi pod sa akong ginabuhi, pinaagi pod sa akong pagbuhat. Nya, buhi apod ninyo ang akong gisulti. Mabuhi ang akong pulong patay naman ko sa kalibatan di ba? Mabuhi ang akong giwali kung kamo mutuman o mutuo sa akong giwali. Amen. Mo to sa una patay ang akong wali kay naaman pod ni anhi diri nga patyon pod ang akong wali. Kaya sila po magbuhat-buhat po sila balaod niya. Ako na hinuon ang naigo sa ilang mga binuang. Di ba? Nya karon dili na nako sila tugutan kay gitugutan ako sa nagpahuyang-huyang ko motong sa kanunay nag-ingon si Kristo naman sa balaang kasulatan ang dili na ako gusto kanimo anak dili ka init dili po ka bugnaw. Nya sige po kasulti ug karon dayon mana ako mana I'm sorry kayo kung hait akong sinultian. I'm sorry kayo mao po mga pare kamo mga pastor kanang mga nag-vlog nag-ana anak ko pa Dios sila sige paabota lang ang inyo kay wala ko'y gahom gawas sa gahom sa Diyos kung ihatag na ko ang katungod ihatag na ko ang katungod niya mo nang kalunay ka rin ang panang imong pagbuhat may matuman kaya kung pagbuhat si Kristo nakakwaon ko para sa kalibutan ready ko hapon yun na kay wali
na pagbuhat po si Kristo nga magpadayon ko nga naapa mo, padayon po ko antod sa kamatayon. Kagihatag naman ako akong kagalingon ngadto sa Diyos, di ko pareha sa pare sa mga pastor hadlok sa kamatayon, kaya mahadlok ko sa imperno. Gihatag naman ko, di man ko bakakon nga niingon ako sa kong pamilya, sa kausawa. Patay na ako mang sa kalibutanan, patay na ako, dili na magamit akong mga kamot tungod sa akong mga kaliwat o mga parente. Kaya nasuko man ang Diyos, kaya na ang Espiritu magyaga-yaga man sila na nga ako nakasulti ninyo, tumana lang ninyo akong isulti. Amen. Dili nang tako gusto nga magilak, kay ang balos sa akong luha daghan ang kalaglagan nga to sa una. Sige ko gilak, daghang mga linog, daghang patay, mapot si Kristo kanunay nagahilak, kay nibalik naman ang Espiritu. Kaya sa una pagbalik sa daotang Espiritu, gisudlan ang gisudlan kaniadto anak ka na sa balaang kasulatan. Sila na ang naglingkod sa lingkuran ng mga pinasinunggan. Masasalamat kaninyo kamo po naminaw ani palihog i-share ninyo ni kamatuoran kini gipakamatyan ako ni sa kailibgon sa kalibutan noon para lang sa kalibutan, kay tungod sa mga pinili makubos-kubosan ang mga katalagman. Busa ka mo nakasabot, pare ka man o pastor ka man, magduhig lang ko sa Espiritu, dili ko mangilog sa inyong mga membro, kay mag-unsa man kung manilang nako din ang magsikisip-sip, kay moro ba ni nabatasan sa tao siksip-sip silang agalon magulga pinagi sa ilahang mga balaod. Dini wala ko'y balaod kundili ang balaod ni Kristo ngayang gipilin ka nako pinagi sa Espiritu. Salamat ug mayong gabi ka nato. Salamat. Salamat sa Diyos.